Hello everyone! Welcome back sa Pag-Eskwela. Kini ang atong leksyon sa Week 1, gikan sa Most Essential Learning Competency Matrix sa Kindergarten. Magkaton kita sa pagpaila sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Hi! Ako si Teacher Riza. Akong pangalan, Riza May Uyaw. Akong edad, 26. 26 ang akong edad. Gianak ko pag July 2, 1994. Mauna ang akong birthday. Ikaw, unsa ang imong pangalan? Pila imong edad? Kanusa ka na tao? Pwede ka moingon? Ako si... Isulti imong pangalan. Ug ang imong edad. Blank, akong edad. Ug ang imong birthday. Gianak ko pag blank. Sayon ra mga kids. Nagpuyo ko sa mainit Santa Rosa, Lapu-Lapu City. Ikaw, asa ka nagpuyo? Pwede ka moingon, nagpuyo ko sa isulti kung asa ka dapit nagpuyo. Aduna ko'y mga gusto, mga butang nga akong ganahan. Sama sa mga musunod. Ganahan kaayo ko og kolor nga pula. Mauna ang akong paborito nga kolor. Ganahan ko og ice cream. Lami kaayo ang ice cream. Ganahan sad ko og lollipop. Ikaw, unsa ang imong gusto? Pwede sad ka makasulti unsa imong ganahan. Maingon ka, ang akong ganahan kay pipila lang kini ka pamaagi sa pagpaila sa imong kaugalingon. Hinaot, nakaton ka mo og nalingaw. Daghang salamat sa pagtan-aw. God bless ug amping kanunay.